Ayan mga kabay. Dire ta dire. Adto na ni bakiruhan dito to Dito Kaya murag na daghan-daghan jug sagbot dito aron. Makero lang mo kay basig aron di masuko si mama kay arong mulaag ko tugsugtan ko ni Iza kay nagbinuutan mo ko diri sa bahay. So, what's up mga bay? Joseph here and welcome to my channel. Good morning ulit mga bay. So, good morning sa inyong lahat kung nanood ka, kung tanaw ka man karon. So, mayong buntag di ay. So, anyway, mamakero sa kong kabaw aron kay buntag pa man. Kaya gisugo din kong mama dito. Makero kabaw para mabusog ko ng kabaw. Asa magkabaw gibutan. Tara day kabaw mga bay. Kani laging buutan tang tao lagi. So, kailangan itong mutabang sa atong inahan. Galing yan. So, okay mga kabay, para kung mabusog ng kabawa, di atong bakirohan. Kung mangita, tagsagbot ro na tarong-tarong ka ng maadyo sa sabon. Darag kabaw di ay mga kabay, at nagtanaw naman siya. Wa naman siya gisab-sab kay nakuan man. Na minsan isa ka nang bitik man siya sa diyang PC. So, huwasan yung hubaron ng PC. Okay, so yun guys, nahubad na akong PC. Ako ni kuhaon ng kabawa kaya mabusog. Dire ka, dire. So, mangita tag signal. Mangita tag sagbutron. Dire ay klikay na ako kay dito sa obos. Na wato nang bakirohan ron kay white tarong sagbot dire sa amua. Wa manobo ni sagbot ng dugmaya. Asay baliktad ang kamera mga kabaya para di po dahong naong makita tala. Guys, ayan mga kabay. Dire adto na ni bakiruhan dito to Dito kaya murag na daghan-daghan jug sagbot dito aron. Oh, tara. Lik. Stri. Adik ka mamina ro pete to ka. So, tara. Kaya mabusog ka. Kay ugon sa mga alas 8 o mga 9, patunaon ang punin ng tubig. Sa lisod man sa dog. Di ni mabusog ni kabawa. So, madyo na ito yung pabusgon ron. Busdik ng kanya. Para matambok ng kabawa. O, kao na kao. Dire. Next. Uys! Sige, panabsab at tora panabsab ka daghang sagbot. Bantay, bitaw di ka manabsab ito aron. Mamakiro po ta panagsa mga kabay. Kaya 1.5 buhatos bahay. Madyo nang ari po ta si magawas. Atik wano rabaton mga kabay, naarabad ko na bagyong maabot. Gahapon ba doon ay magulano ning langit, murag ako. Lipayon mo day ko di ay. So dara mga kabay, dari arlaman nato na ibutang. Hut. Di gini ka mamina ron. Sige po kag soroy ka bawa ka, dihara ka. Adi ka sabot og dyan ka lang. So, maglingkod adre mga kabay kay ato ron siyang huwatan mabusog. Di pa doon na mabusog di pa doon tamo uli. So naragkabo na mo yung gibakiruhan adre kay na may mga lubigo doon sa paharon ng pasagdan sabsabog lubi sayang ag tinanom na ho. Ang galing mo talaga, bright ka. Tinangang ko tayo sayang ni tinanom ni Papa. Nausa ka ba na siya magkagsuroy-suroy diha nga daghan mo sa sagbot na. Nay dagang sagbot mangita ba jug lain. Way klaro. Di pangitag lain nga. Namo siya dagang sagbot na. So ay mga kabay, anyway. Ako rin ay usad rin nagbagot-bot marag buang.
Naragkabaw na, musabsab na hiya. Mo na dyan ganam sa nindot atog lakatan to ba? Nainganing lakatan to gagmay. Okay. Ganahan mo hiya na ah. So narag man tinanom ni Papang Lubi dagko na oh. Okay. So baliktar na po ng kamera para na po dagway makita. So ayan mga kabay, di ako karon sa lamak. Dapit sa among bay. Duol sa among balay day. So ako rin doon sa Drea dyan, may awa po gaja. Ito, kaya ka na ko kaubang kabaw Drea, kaya na makero ko karon. So, madyo na laman eh, di ba? Unjar ko muli taod-taod. Mga alas 9 siguro kay pabusgon pumanaw ng kabawa. Yung ambak na po ka, ay diha kay sa sagbos, ubos. So, pabusgon sa ng kabawa kay arong matambok po gamay, di paras na akong aniwang ba. Makero lang mo kay basi aron di masuko si mama kay arong mulaag ko tugsugtan ko ni Iza kay nagbinuutan mo ko tres bahay. Kay mulaag mo ko unja pero matabang koy di ko pasaway. Di man tagal lang pasaway kay tiguwang naman ko. So karon ada din kining lamaka gitrabaho ni sa ikuan. Gitrabaho ni wa pala may tanom gidaro ra. Mudaro mong kunta ko sa kay daro araro ba mudaro man ta ko sa kay wa may daro nga nabali man so wa ko kadaro so magkater man ta pug ko sa kay wa may gasolina wa pug ko kakater wa jud bisag binuotan on ta ko bawal man guman bawal pa magdaro bawal magbuhat dayon day adi mo kanang mga buhat na kuan ba kay Domingo magudron ting papahulay magudron di ba mga kabay. Wala na mo respeto punta. Itaw ragod punta. Sahi bugod pod. Naong kabon sige nagsabsab. Ako apay kaon. Ako naman din giuna. Mahalag pa ko'y kaon basta mabusog na siya. Sayo pamumpod god. Sa mga sahabit ana nato sa orasan. Alas 7 pamugod pod ay sayuan. Alas 7 pero murag di na alas di pa alas 7 no. Nawa. Namugoy bagyo nga moabot na wag langit. Sulubon kasug langit no. Parang mingawa bitaw sa langit no. Stilaan. Wa mo ko laing masulti mga kabay so i-update lang mo na unsa kung usay kung mabusog ba niyong kabaw og dili. Kumana laman ninyo. So kani dagang ihawnon ri oh. Mga manok na. Gutom ra jud dagang manok na bahay pisok mamanggod. Dag mo dagko na sila di ba na. Mo giwat ang birthday pohon na yun. Are lang mas birthday pohon mga kabay, August pa man pod. Joke ra bitaw. So di Adria. Gay kahoy diya sa likod. So dapo kay kauban. Ako ra bitaw dito sa Adria. Pag mingawat, di lalim dun mag-inusara dahi, kaya magbagot-bot. Di atar siguro yung buhat. Sige mga kabay, unsa taod-taod. Aning pakita ang kabog mabusog ba og dili aron di mo ma-scam ba. Dapat yung bagaruhan ng kaya. Dago rin nagguwat da. Mo nang trabaho karon ra po ni nagkaron ra po ko na makirog balik. Busy o gumigda lagi pod. Ugay mo og gabi way klaro today. Ada na matog no gabi. Sayo na ko matog day. Di na siguro magduwag email lagi. Magabay mo kuha ng email good sige mag email. No? More gyapon. Lingaw-lingaw good no? Okay, so mga kabay unsa na pud taw-taw di kaya mong i-update. Kita na na kamo og mabusog na. Okay, so ay laman jug biya di asin mo ay laman jug paungan yung video ay laman jug biya good pag stay laman na. A few moments later. So karon guys, sumuuli na jud ko mga kabay kay gutom na jud bitaw ko. Maso pagkabaw kay nabusog na ako gutom pa ko nagkabaw ka nabusog ka. Busog na jud na hija. Inanam ko ng kabaw ko pa jud na wag kabusog. Uwang pa jud na isang kabusog guys. So asan ibalhin ko sa daplin.
sa kuan. Stick. Paminaw haki. Gutom na ra ba dugot? Tali o tagi ka ho isod anro. Dre, ater ka bang. So, asa ni ibalhin mga kabay. Ay busog na gani oh. Asa ni ibalhin dol. Stick. Lik. Sige panabsab gigutom na ko eh. Binuangon ang imo. Lik. Asa ning di sana napasilong os tubig kay basin mo baha. Sao na magbaha dadi babantayan pa. Diri asa gas daplen unsa ko na paimnon. Ma! Hasa ni balhin na busog na. Gutom pa man ko. Diri sa gilid. Diri asa ni daplen kay gutom pa ko. Dre. Di na si maminaw kay busog na gahi na kasugo ater. Asa? Dito ko na ibutang dos babaw ko na yung mama dito at asa na bita? Stick. Gutom na mga baling uli alam mo kay pag alas na bigot alas 8 pa bitaw. 8:15 na hapit naman dahil alas 9 mo nagigutom na ko nagpanawag na humpiyan. Panawag na. Asa? Tawag na humpiyan og loto. What? Asa ibutang? Isa ko diha Oh. So busog na ma. So ay mga kabay busog na kung kabaw na masukos mama kay busog na. Dire na laman yung video mga kabay. So subscribes na. So okay mga kabay, patyo na ng video. Salamat ug mo nang gihuman. So salamat dahil sa tanan.